So mga amigo sa Vegas, nagsugbata din mga amigo sa Vegas so atong gitistikan di ba? O pagsugbata mga amigo sa Vegas sige mingaw na tagkaonog sinugbang karne o mo ni karon. Sugbata mga amigo sa Vegas so tingnan niyo. Lami kayo ni siguro mga amigo sa Vegas no. Ayan. Sinugbang baboy. So karon pa ko nakasugbaan ni mga amigo sa Migas so, sa formali karon. O di ana ko isugba. Abot on say kalahian na ni mga amigo sa Migas to kahoy og gining border atong gamiton ba. So abangan nato mamaya mga amigo sa Migas kung sa resulta. So mga amigo sa Migas murag kuan na brown na sa ilaw mato nang balihon. So ato nang bali mga amigo sa Migas murag di sa kuan mga amigo sa Migas para limpo. Na murag limpo mga amigo sa Migas. Pamani na luto ni isa. First time ko na ingani mga amigo sa Migas ba. Pwede rin akong gisog ba mga amigo sa Migas kini nay unod ug nay tambok. So mga amigo sa Migas lahi ra gyud din ko ano, yung kahoy. Kinig gani ba kay mura magyapon ta ani nagprito. Maglahi ra gyud tong kuan mga amigo sa Migas kay kahoy dito gamiton kay ang oil matagap ng oil. Mura naman ni kanang kuan daw. Barbecue saging. Barbecue saging. Laon sa naman niya akong sinugbang karne nga mura naman ig barbecue no barbecue nga saging. Mura na tani nagprito di ayan eh. O giprito raman nato ni siguro ni. Bagi pagawas ng oil ba. Isa ba ni pagkasumbahan ni. Mas lami igod tong kahoy ang gamiton mga amigo sa Migas. Oh, barbecue. Maraming barbecue. Pagpalitan ko ito. Tuyo. Atong sawsawan ko. Bili ka ng tuyo. Sawsawan. Magbusan tayo. Oh, barbecue yung saging. Bili na. O, sana balik sunog pa para mag-barbecue. Ayan mga amigo sa Migas, so may mga oil ba? Langis, oh. Oil langis. Tama ba itong ginagawa ko? Baka hindi na tama ba? Mga amigo sa Migas, so may mantika. Yun. Kaya mas masarap yung nasa kuan gamit nating kahoy.
Yun lang po mga amigos amigas. Atong sinugba. Sinugbang baboy nga murag giprito. Ayan mga amigos amigas, ito na. Ito na slice mga amigos amigas, no? Sa kaila sa adi mga amigos amigas, lami baka adi. Ay, pasensya na mo sa akong tantaran mga amigos amigas kay mapanabot ako order. ako'y taparan mga amigos amigas pero dako kayo, kahoy. Taparan sa kon ba? Nang hiwa gyud sa kon, baka. Kasi nasira naman tong akong isa kataparan. Ayan, may ulam na kami mga amigos amigas sa among tanghalian. Ito, Try daw. ulam sa tanghalian. Patry daw. May nakigahi. Sinanto ni mo ito isa chay. Wala. Para man itong barbecue. Ito daw. Ayun, yun lang kasi pa. Hindi na sa baka na lang. Hindi dito nito yung gandang kuhan. Kung ngayo, ay itong pares ka sa sindi. Aman. Nandaan. Ano, ano yung kabalong sa pangalan.